Isay ganag durian diha mga unta. Isay dili ganahan og durian, pasensya na. Sa unta man dami. Sa uban, daghan kay dili ganahan tungod sa iyang baho. Naagi siya baho nga overwhelming kay iyang smell mo nang uban, hindi ganahan mo kaon, pero ako ganahan jud ko ani kay lami dayon. Lang naanad lang siguro ko kay taga Davao man ko dayon, daghan kay ni dito sa amo. Sad to note dire nasa ko nagpuyo karon. Mahal kay ang kilo sa durian dito pareha dito sa Davao nga. Rato ra gyud siya, ma-afford. Grabe nagka ng ting season. So, for your information day guys, ang scientific name aning durian is Dorio. Dorio. So, healthy kayo siya pagkaon but in moderation. Nani siya ay mga antioxidants actually. So, it can also prevent cancer. So, pero you have to eat in moderation. Pwede siya everyday kanon but in moderation. Extra caution lang sa mga na ay hypertension, sa mga buntis, dili pwede mo kaon og too much nga durian kay maka-elevate siya sa blood pressure nato. Kung natay high blood pressure mo samot, dayon kung buntis ka, di pud maayo. Pero lami man gyud ni siya. Kaon mo ta. Ginagmay lang. First bite sa inyo ha. Second ako ah. May kaya siya guys, tamis. Ang variety ani niya kaya. Ito to. Ito tong variety, nalimot lang ko. Creamy kaya siya guys, tamis. Badan man ni siyang variety ang durian. So, itong variety ani man. Kalimutan ko ayos kalami. Ano ta guys? Gipalit ako ni dito sa market ganina. Siya 1.5 kilo dahil tag 90 pesos siya ang kilo na yan. Sa ito variety gani ani puyat man siguro to. Napod siya ikatong mga Bisaya. Ang Bisaya tamis siya, puti ang unod, kani siya yellow. Dayon tamis, creamy, gamay ra iyang liso. Compared sa Bisaya, ang color niya puti. Dayon gamay ra iyang unod pero lami siya, tamis kay. Nga po yung sa kaklase ani katong chani nga ginatawag. Pero na siya, tamis gyapon siya, creamy. Pero na siya bitter taste. After nimo siya makaon. Lami gyapon. Baga kayang unod. Mingaw mo kay kog durian ng adlaw. No, gamay ka siya liso.
deadly, so sa mong family ba, ako radyo mukhaon ani. Ang uban, akong mga anak, kung ba na di ganahan. Radyo ko kasabay mukhaon. Sabayin na lang ko yung kaon. Harap. Niya eh. Busog naman ko eh, pero hindi pa ang last. Magaan siya gunod. Naon ta guys. Ali. Kuha mo. Last na. Nagawin ako ni mahulot. Amisa eh. Hulog. Ganina day bagi. Sorte kay ko kay kadaog kog parapol sa akong amiga. Sunrise noon siya. O sa kadako nga latang Milo. Happy kay akong anak kay favorite man niya Milo. Thank you kay Jean sa Milo. Join na po ko sunod yung mga raffle. May kay guys, no? So sa mga ganahan diya, kaway-kaway sa iyong tanan. Thank you for watching. Salamat sa pag-join ako sa akong pagkaon na ng Durian. Sa sunod na po na tong food trip.